Ika-159 nga kasumaran sa adlaw na tawhan ni Gat Andres Bonifacio gihandom sa mga militanteng grupo pinaagi sa lihok protesta. Ani ang report. Sa makasaysayanon nga Freedom Park, nagtapok ang nakadiyang militanteng pundok. Dala nila mga bandirang pula nga nagpatig sa ilang mga sentimiento may tungod sa sitwasyon sa nasod. Nanawagan sila og kausaban. Lakip sa misalmot ang mga estudyante, kababayan o mga mag-uuma ug uban pang mga sektor. Tinud-anay nga reforma sa yuta ug ang pagduso sa national industrialization para sa atong mga mag-uuma ug mga mamumuo. Nga ang kaning mga katanaw mga katawhan nga karon nagsagubang sa kalisod kinahanglan nga tabangan sa tuwa untang namunuan. Samtang ipadayag nila nga simbolik ang ilang pinagtapok sa Freedom Park isip pagsuporta sa mga vendors nga kanhi nang inabuhi dinhing dapita apan nabalhin tungod sa pagdevelop niini. Samtang miadto sa downtown Colon ang mga rallyista. Mituomi nga kabatan-unan nga lumalaban kay ang pag-asa ng bayan nga. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.